Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Way duda nga tungod sa COVID-19 daghang mga plano ang wa mahinayon ug nauswag yod gumikan sa kahadlok nining maong health crisis nga atong nasinati karon. Lakip na sab niini nining mga tawo nga gusto unta magpakasal karong buwana sa mga gustong mamahimong June bride. Mga karubuntaga mga kapuso atong pangumustahon kining wedding industry nga lakip sa naapektuhan gumikan nining pandemic nato karon. Makauban nato usa ka wedding coordinator ug sakop po ni siya sa Cebu Wedding Suppliers, si Ma'am Joanne Lapos. Good morning, Ma'am Joanne. Good morning, Nicole. Good morning sa tanang nananaw sa inyong mga viewers. Good morning. Thank you so much, Ma'am Joanne, for joining us. First question, so far, pila naman imong nahibaw-an nga mi-cancelar o mi-move sa ilang wedding tungod ni ining COVID-19? To be honest, Nico, no, daghan gyud kayo affected karon. Sukad pa ni atong mid-March. Most of us, mid-March ang among last nga mga events. So, since pag March, April, May, June, nagi uban July, August, ang gipang move. Ang nakanindot lang usab Nico kay kasagaran sa mga clients, siguro mga 90% wala gid sila ni cancel totally sa ilahang mga event, but ilaha lang gi-move. So ni-move sila from 2020 to 2021. Pero kana gid siya Nico, tanan gid April, May, June, wala na gyud, gipang move na gid nila. If we talk about the Cebu setting, ma'am, murag ubay-ubay ra ba gyud na involved ani nga industry sa wedding industry, mga pila ka ang naapektuhan, ma'am, ug unsa gyud kay nahitabo gyud sa industriya tungod nining atong problema sa krisis sa health karon? Dako gid kaayo ang apektado no sa atong industry sa Cebu Wedding Suppliers, Nico. Dili lang sa wedding planner, sama nako apil ang photographer, videographer, makeup artist, designer, mga stylist, even ang mga entertainers, mga freelancers, daghan kaayo. Overall siguro more than 10,000 ka individuals gyud ang affected, from business owners to staff, technical people. Daghan kaayo gyud ang mahug nga sa pagkakaron wala gyud panginabuhian, wala gyud income sukad pa ni atong March. So kami tanan naghuwat lang. In fact, sa tinud-anay kami ang usa sa mga pinakauna nga na-affected kay apil man ta sa tourism, sa hotel industry. So usa mi sa pinakauna nga nasirado. Unya, it seems like karon murag usa sad mi sa pinakadugay makabangon niko. Karon ang gibuhat namo kay tungod kay mga hardworking, creative magid kaayo ning mga tao sa wedding industry. So nag-iyahay lang gyud og kanang hunahuna bitaw unsaon pag-survive niko. So iyahay og pangita og kanang business opportunity, unsay mga panginahanglan sa mga tao. So sama sa mga uban nga suppliers karon nga nag-offer lang sila og mga services, grocery shopping services, na uban nagluto og mga pagkaon, lain-lain nga mga business opportunities ang ilahang gipang grab karong panahon na kay kuan man tanik sa pagkakaron survival mode lang usa. It's nice to know nga do na day alternative sa atong makauban sa wedding industry, ma'am. Yes, and we are also hoping that this is just kanang temporary lang, Nico. Kay kani atong mga, especially sa wedding industry, sama nako no as a wedding planner, I've been doing this for more than 10 years. Siguro makaingon ko nga kanang this is the only thing nga makaingon ko nga we are really good at doing, no? So especially katong atong mga makeup artists, daghan kaayo nga kanang mga entertainers, mga singers, ingon ana kanang we are hoping nga kani tanan temporary lang gyud ni. What is your take, ma'am, on the plan of, although gipagawas naman yun ni sa CBCP, sa Catholic Church po niya, ipasimplify na ang weddings sa new normal, o gani ang bride o groom, o ang parents ra, o sa ka-pair sa principal sponsors ra, ang bali patungahon atol sa kasal. Unsa epekto sab niini sa inyo gyud nga industry, ma'am? To be honest, Nick, kana man gud siya nga directive kay gikan lang na siya tagsa-tagsa sa mga lain-lain nga mga kuano, like kana siya atong nakita karon gikan na siya sa Manila. Ang sa Cebu nga part, ang ilaha lang gipagawas was gikan sa naglain-lain nga mga simbahan. Siguro murag kay tungod manggod nga
nag-look forward ang mga tao sa GCQ karong June. So naghimo lang sila daan og mga regulations kay para sa katong mupugos gyud nga ipadayon ang ilang mga kasal. Siguro sa amo asad nga part kay wala pa man gyud tay kanang final gyud nga directive nga gikan gyud sa government, sa national government. Dili gyud siya makaingon mi nga mauna gyud na siya ang final nga mga regulations or rules when it comes to having events again, because kami naghuwat mi sa kanang standard gyud nga kanang gikan gyud sa government nga endorsed by DOH nga mao gyud ni ang kaangay natong buhaton mga safety protocol kana gahuwat pa mi ana. So willing mo comply ato tanan nga mga members once hanay na ginitanan ng mga protocol? It will make our work, our job easier. Kay nahanay naman tanan. Unya, especially kung gikan siya sa national government, kana siya dapat ipatuman gyud. Dili kay tungod kay akulay nagbuot ingon ana. And then kami sad Nick, we are also fearing the kana bang safety namo among staff. Ako, aduna ko'y pamilya, akong staff doon sa sila pamilya. So we have to abide by that. Finally, ma'am, daghan-daghan we learned from you, thousands man gid affected. Message lang nimo sa inyong mga kaubanan, sa imo pong mga clients karong panahon na, Ma'am Joanne. Kani gibalik-balik naman gyud nig ingon no nga love can wait kanang ingon ana ba. So we will go out again. Maabot ra gyud ang panahon nga madayon ang inyong kasal as planned. Of course, we are very resilient, hardworking and creative. So just continue working hard kung unsa man gani ang ilahang alternative nga panginabuhian karon. Unya maglaom lang gyud ta nga ma-restore ang tanan, mabalik ang tanan. Mo nagingon sa uban ma'am nga og tinud anay gyud nga gugma makapaabot ra na, pero in God's perfect time. Yes, I agree, Nick. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, Ma'am Joanne Lapus, usa sa masakop sa Cebu Wedding Suppliers. Thank you, Nick. God bless you, ma'am. Thank you so much.